Pilinya sila. Sino kasulti ron dong? Dodong. Hai. Oh, pwede po ito kung ko. Pwede, ikuha ng discount to, te. Yo, lantaw, yo. Paubos ang mga 5. Hi, guys. Ano? Oh, 5 lang. Hi vlog, welcome to my guys. Welcome to my guys. Hi vlog, welcome to my guys. Guys, gaya po ninyo, ay! Mulai ron! Bigay ng mic. Ito, guys! Mande. Di pa! Saman, sundang! Sa klaruha ko din na, napay! Apay sinya. Sogo nga! Nane! Oh. Ano? Oh! Oh, why? Amo tong konti sir. Okay. Buha man ani mo. Okay. Dito eh. Oh! Ala! Bakit ka? Ala! Yang! Wala tulok dawa na? Mahabungaw. Ana, pag-ausawa na! Diyos ko sa tiyang, basta kayo tulok. Wala kawayan dia ha. Wala kawayan hagbong na sulod daw. Dong, dili na ba? Na, mga senyorita nang gilingkod. Mga abos limay. Wang. Ana, bariya. Oh. Pwede pa. Basta sa makinayo. Tok tege. Apa ihe? Di ba nakuli dong no? Bakla lang oy. Mabakla rin ba? Nya, ini ko niya. Oh. Ano man ni kanya? Oh, dara. Oh, sayop ko da. Ala di ayo. Mataray ba? Mami. Dawai. Mga sakap mo dito tanang kaya. Edang. Balik sa pilas. Ano ba? Lagi lang ang kulok. Dana dayo, dana. Ligarte paspasen na din na daw. Sigling-sigling ka to nagsapuan na. Hingalan? Dali ang Kinsa na siya? si Ligarte. Ay, si Rugana. Bawal na dapat. Saka ka. Di ba? Oh, dali sir. Magbuwak na. Magbuwak ka. Ayan. Yo, akali to yo. Ako po isang model. Model sa Ermita. Ano na nga? Ipa daw. Oh, masinod isa. Mayroong ba? Ba't ano ba? Ali, sungay, Kita sungay. ba? Sungay. Okay, busy.
Ah, martilyo! Ilong mo. Tiga-tiga na. Tingnan ba? Hindi ko hombre. Ano ba dala? Kawayan na tuyo, wag yun nabalik. Nailon. Nailon, tagay pa liyo. Nailon. Kita bang, dunol. Oh. Melon, bilang mo. Bilang na. Oh. Wala pwede din mo baka. Oh. Buta na rayo. Upan man padili na mo tulo, no? Kay tulo man kaayo. Tagay mabalay na pa puyo na aray. Ha? Tulo na to, ate tulo na to. Oh. Buki mo na ni. Hala. Sumera ka. Agak yun ni Ron. Mali. Kawayan. Excuse me. Oh, bakon ka. Ay. Ay, ay. Ay, ay. Dito lang. Balhin na to. Agay. Uli mo taron. Talagang si hindi nagpasong ayo. Kawayo. Nao ka. Ito mo na, ha, ito mo. Baka pwede mo rin matagka ka. May ate. Tapok yan. Bukok. Mutapok na yun. Dire, mutapok. Oh, dito. Alo, tawagat. Bili pa, be. Anak ko na pagkuwag bata nung ano. Di ba ko ka mabuhay sa Ayan daw. Anak ko lang. ano na daw mo? Ding, ding, ding. Tulog na bata nga langi nga sipat kayo. Diba? Nga langi. Asa na sila daw? Asa na sila? Di ba, kaliwa? Kaliwa. Bangga din dito. Kaya gubirahon pa ubos. Galangi ori tamon bataat. Ah, sige, video natin. Mga 15 nadaot na natin nga basa. Kaka ka lang. Gamit. Dadong, manginas kang daw daw. Naprakon sa mako. Susatay. Ayun. Ako ba? Sa may dunulan. Oh. Ganun ka na kasi. Nay ko na ko sa una. Di ba dugho? Anak ng dugho. Girdon. Di walang puson. Puson, di ko an. Puson dili. May padili edit mo. Ibo. Tadi kamu di mau dulu ha. Oh. Yak, nanikma tungod sa sulat. Nakuha to na ilo. Dili naman Una. Wala, nakuha. Isa ha. dili rapit oh. Wala. Siya nga to yung man nakuha. Ito man damit ha.
Siya nga to eh. Di naman kayo lawa-lawa yung gusto kong itlong ba? Balik dito te. Balik dog panikma ba? Lawa-lawa yung gusto kong ilong. Wow, ano ni kayo? Kay bunda pa kanang mga bata, abot kayo. Di pa gini mahumantaman ugma. Basig na ka snack na. Pas-pas ka, Kol. Namat ka pagka, Kol. May pas-pas pagka. Yan na, apit may nabulat sa init oy. May pas-pas po ka ng kwan. Apit may nabulat ug init gini ah. Aptek ra kasi angkol. Apit may nabulat gani sa init. Saan ko yung papa? Dito nagsunda. Dito. Saan ko yung bako lagi? Kung ito tag-visualize nito. Dali ba kinalay baga, buong ka? Unsa naman mga nagawa mo? Bilis na yun. Ang kapiyan. Isda! Aw! Kuan! Buhay, pinilisan na eh. Hoy! Wala na ko lang. Hindi na mo ba? Dili mo ba piyan? May baboy diha. Pakon gin mo diha ron. Ano nga, may sikuan, kuniyang mudunol. Nakakaabot ba ni? Ano, ero pa Kabalo naman lang ko. Silyo! Ito may po niya. Labis na po po eh. Yan na street apet to. Babaray ka pa. Babaray na. Bawet. Daw, Kol. Doon. Kaluya, Kol. Ay, anak man na niya. Kaluya din mo to. Pikas na yan. Pasul din mo lang. Kani daw isa yun. Di pa rin ako niya po. Oh. Cross, cross. Eh! Eh! Go! Ah? Pasok to nila. Eh, naman tumayo. Nandaw bek. Paton yan. Ah, tumayo ka. Naubos pa. Sige ba tiya, paso lang ba lang? Oh! Ano? Sa! Marcia! Tangkap Masa daw nila. Ilis, ibawa na naman tumayo. Bawan. Nabalik. Go! Oh, Sa may nagkalina sa may umok ng mga kistikuan. Kahit pa ako. Kahit pa yung testiguan, Kol. Samad ka na daw. please. Ipang. Oh, ikaw. Dito kami. Papak. Ano na? Mag full storage siya po taron.